kaam kamong tanan sa tibok nga kalibutan nga nagasubaybay sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Sa pagsugod, magampo kita. Salamat o Diyos sa lain o sab nga simanas pagtuon sa imong mga pulong nga kini makadugang sa among pag-alagad, sa among kalig-on, sa among pagkamalahutayon. Ang balaang Espiritu, manaas sa among atubangan, aron samtang kami maghisgot sa imong mga pulong, among masabtan sa matinaw o kayano gayod ang imong mga pulong. Panalanginan mo ang tibok nga kalibutan nga nagapaminaw ni ining atulumanon. Kay kining tanan, among pagadawaton sa ngalan ni Ginoos manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, dako ang among kalipay, nga kada adlaw nagadugang ang atong mga subscribers. Salamat, tibok nga kalibutan. Kay niabot na kita og sobra sa 5,000 ka mga subscribers. Apan dili pag yung tamatagbaw ni Ana. Mahinungdan nga kita mga kaigsunan, aron sa matabangan ang among management diri, dili kayo laborious. Muna nga, doon ako ipahibalo kaninyo, nga ang akong tulo ka pages, mga minor lang ni nga mga pages, nga ang pangalan sa akong Facebook page, Pastor Wendell Serrano, PTR Wendell Serrano, is an is media ministry, kining tulo ka pages, ako ning iga-close. O sa dili madugay, ma-close na yun ni. Pero pulihan na lang nako og lain na bago nga page. Nga bago nga page nga akong gablihan, gingan lang kini og Pastor Wendell M. Serrano main page. Dinhin lang tani magtagbo. Pero katong akong main nga Facebook, magpabilin ka to. O katong Wendell Serrano homepage, magpabilin gihapon ka to. Apan ang atong pinakamain karon, dinhi ko kanunay mag-post o ishare lang ako ng ito sa ban. So kung magdapit ka ninyo, kaya din ako matuog, invite kamong tanan, kamuna lang ang mo aridere sa atong bagong page, Pastor Wendell Mungaya, Pastor Wendell M. Serrano main page. Palihog, i-like ninyo, i-subscribe, o atong i-share ang atong YouTube channel nga ang pangalan Wendell Mungaya Serrano. Apan ang atong website magapabilin nga SNS Media Ministry website. Mao nga kamo maka-download diha sa inyong App Store, diha sa inyong Play Store, i-type lang ninyo ang pangalan SNS Media, SNS Media Ministry. Dayon, maka-download kamo sa atong apps. Sadya nga inyong i-open ang apps, dadong kamo sa second page. Nga tuwa sa ubos ang The New Video Channel. Nadya ang atong bag-ong mga compilation. Dugang katinawan, oras sa atong leksyon, preach the word, nadya. Playlist, mga kaigsunan. Ug sa ibabaw niini kamo nga nangayog mga wali sa ako binisaya kini makakuha kamo og mga wali gikan sa atong Sabbath School lesson nga dugay ng mga panahon nga ang akong pagkanay format yod sa wali. Ug ang atong ministry give and take. Buhatag kog serbisyo alang sa Ginoo ug unya kamo usab magasuportar sa atong media ministry pinagi sa inyong mga donation o kung kamo makapaabot sa inyong mga tabang alang nini nga buhat, ako usab, mupadala ninyo og libro nga akong gisulat, The Untold Preacher, Biographical, Motivational, Inspirational. Giedit ni Dr. Jonathan Katoliko ang kanina to, Communication Director og Editor sa Southern Asia Pacific Division. Ug unya, gi-final ug gidet sa Philippine Publishing House Editorial Board.
ug kini na kapasar hinungdan nga kini gipatik gipatik sa atong Philippine Publishing House. Kamunga na sa abroad, inyo lang kong hatagan o mga address sa inyong mga minahalos kinabuhi, kaya din na ako ipadala sa ila ang libro, mga kaigsunan. Nalipay ako kay Dagana ang nagkuha nini. Matag simana kami nag-mail alang sa inyong mga panimalay. Karong na simana, ang atong pagtuon nagauluhan, Ministering Like Jesus. Ang pag-alagad, ang pagserbisyo, ang pagministeryo nga sama kang Ginoong Hesus. Sa ato pa, si Ginoong Hesus mo ang atong ihimplo. Siya mo'y atong panig-ingnan. Kung kining atong pagserbisyo, pag-alagad, pagministeryo, sama ba ni Ginoong Hesus? Ato kining tunan karon. Ang leksyon na kaingon ka na to, nga si Jesus na tandog og kaluoy. He was moved with compassion. Ang compassion gihubad og kaluoy. Pero inong ko kamo, wala kayo mahubad ang lalum nga kahulugan sa pulong compassion. Kaya ang original nga Greek word na lalum, labaw pa sa kaluoy. Si Ginoong Hesus nagalakaw, barangay ngatos barangay, o iyang gikatagbo ang mga taong mga masakiton, mga taong gipuses o glotan ng espiritu, mga kabos, mga gigutom, mga sinalikway sa katilingban. O niini nga kahimtang sa mga katawan nga iyang gikahibalag, natandog siya. Niining mong kahimtang sa mga tao o ang iyang pagkatandog, gitawag ka na o compassion. Nga sa Grego, isplanagsomai, nga buti pasabot, iyang gibati. Ang kagutom sa tao, murag siya gigutom. Ang pagsalikway sa tao, sa katilingban, murag siya ang gisalikway. Muna ang kaulugan sa compassion. Sa Mateo 9:36, nag-iwan. Og sa nakita niya ang mga panun, gibati niya ang compassion. Tungod kay sila gipanghasi. Di nila, wala sila'y mahimo silang kagalingon. Sama sila sa karniro na wala'y magbalantay. Natandog siya sa pagbati nga murag siya ang biktima. Ang compassion mas lalum kaysa sympathy o empathy. Sympathy o empathy, lalum pagyudiha ang compassion. Muna'y pagbati nga murag ikaw ang biktima. Muna'y pagbati nga murag ikaw ang gigutom. Imong gibati ang pagkapasmo nining tao nga way gikaon. Mauni ang gitawag na siya nagbati o compassion. Aba ng pangutana, nga ano nga si Jesus may bati man o compassion? Inyo ba nang nakita sa teksto nga atong gibasa kaganiha na ako'y tutulog kakatarungan nga ano nga si Jesus may bati o compassion? One, because they were harassed. Tungod kay sila gipanghasi. Tungod kay sila gidaog-daog. Igsoon, ang atong leksyon karon mao, nga kita maga-ministeryo sama ni Jesus. Aduna ba kita'y compassion sa mga gipanghasi, sa mga gipangdaog-daog? Sunod, nga nung as Jesus natandog ang compassion, second reason, because they were helpless. Tungod kay sila, wala'y mahimo sa ilang kaugalingon. They were defenseless. Wala. Wala'y kwarta. Wala'y impluensya.
wala mailhi. Ingon lang nini. Nining kalibutan ang atong gipuyan. Madali kita mahukman sa silot kung kita walay salapi o walay influensya. Apan kung ang tao na'y salapi, na'y influensya, pagkadugay makahamtang ang maong hustisya. Sunod, nganong nibati si Jesus ang kumpasyon tungod kay sila walay mga magbalantay. Asa man diay ang mga saserdote? Asa man diay ang nagtrabaho sa sinaguga? Asa diay ang nagtrabaho sa templo? Ngano nga nagingon man siya nga ang mga katawan sama sa karnero nga walay magbalantay? Kadto diay ang mga saserdote, dili kadto mao ang magbalantay. Sila unta ang magbalantay. Apan tungod kay sila mismo mo'y nagdaog-daog, mo'y nang hasi sa mga katawhan na sumusunod ni Jesus, mo nga nagingon, siya nagabati kumpasyon, kaya ang iyang mga sumusunod, wala'y magbalantay sa karnero. Inyo ba rin na-discovery? Nga si Ginoong Hesus o saka matinud-anon nga sociologist? Nga naman, kay dili lamang siya interesado sa espirituhanon nga panginahanglan sa tao. He was a sociologist. Kay si Ginoong Hesus nagatanaw, unsa ang atong katilingbanong panginahanglan? Katilingbanong panginahanglan. Social needs. Ang atong social needs na mao ang material na panginahanglan o lawas nun na panginahanglan. Ang atong iglesia, maunta kini ang atong hatagan o sabog dugang na pagtutok. Ang social needs sa atong mga kaigsunan o sa mga katawhan. Ako, muprangka ko ninyong sorte. Ambot o moyon ba mong sarili? As a church, na tay mga kalihukan para sa sosyal na panginahanglan sa tao, physical o material, na apan gamay ra mga kaigsunan. Natay adra. Natay harvesting gathering. Natay durkas. Natay advertisement. Men, apan ang pangutana? Naglihok magyuta. Nifocus magyuta. Alang sa maong katuyuan ni ini nga kalihukan. Natay programas kalihukan para sa social needs apan dili makusog ang atong pagpalihok. Dili makusog. Masubutan ini. We have to accept. Munang tuyo sa atong leksyon na unta, makamata kita. Naay presidente nga gusto nako hatagan o pag-recognize. Presidente sa Western Visayas Conference. Si Dr. Pastor Kere Estrebilla. Nagasunod ko, nagasubaybay sa iyang Facebook. Uga akong nakita, super kalapad ang programa sa iyang conference para sa social needs sa mga kaigsunan. Nangayog donasyon sa mga yuta sa mga kaigsunan, ugo niya gikultivate. Maghimo sila og mga klase sa simple nga mga alpang agrikultura. Gidevelop ang mga yuta ng mga bakante. Na may daghang mga taga-Visayas nga nakapaminaw kanako,
gusto na ko ihatod ang pag-recognize kang Dr. Pastor Kire Estrabilla ug sa iyang staff sa iyang makusog na programa alang sa social needs sa mga kaigsoonan. Dinhi kita nakulangan as a church. Naatay programa apan wa kaayo ta maliho. Mangutana na ko ninyo, unsa kakusog ang paglihok sa Adventist men? Unsa kakusog ang paglihok sa atong Dorcas? Unsa kakusog ang lihok sa atong Harvest and Gathering? Unsa kakusog ang atong Adra, mga kaigsoonan? Kamu ang tubag di ana? Kamu ang tubag? So, si Ginesus akong balikon is a sociologist. Ang sinulat ni Ellen White nagpamatuod nga nagingon, Christ's method alone will give true success in reaching the people. Niay metodo sa atong Ginoo, bugtong metodo nga maoy malampuson sa tanan. Alone. Kanang atong metodo dili gyud na maoy pinakaepektibo. Apan ang pinaka-epektibo nga metodo maong kaginusos. Nga naman, sa iyang pagkabot sa mga tao, this is the method alone that will bring success. Nga naman, niya, the Savior mingled with men as who had desired their good. Nganong ang iyang metodo mong pinaka malampuson kay siya nakighalubilos sa mga tao kay iyang gitan-aw ang ilang mga gihandom nga panginahanglan. Nagpadayon si Ellen White og unya iyang gipakita ang iyang sympathy ngadto kanila. Sympathy ra ba? Dugang. Og iyang gialagaran ang ilang panginahanglan og nadaog ang pagsalig sa mga tao. Una pa siya mo ingon, sumunod kamo kanako. Ellen G. White, Minister of Healing, page 143. Dili kay walik, iwalik, iwalik. That's wrong. Maguna ang atong social concern. Maguna. Magtanaw sa pagnanglan sa mga tao. Mauna ang epektibo nga mituro. Then, he bade them, follow me. Ang atong manggod, unahon na to ang follow me. Wa pa na to, tanawa ang panginahanglan. Tanawa ang mga parisyo kiskriba. Unsa man ang mapresyog iskriba, lay ang ilang approach. Ang ilang approach, duha kaklase. May approach para sa ilang kaubanan nga iskribag parisyo. Diha sila magtagad, diha sila magtanaw sa panginahanglan. Apan sa mga tao, nga dili ilang kaubanan, ania ang ilang mga approaches. One, avoidance. Maglikay. Maglikay. Two, disengagement. Dili makighalubilo. Walay pakiglambigit. Walay pakigistorya. Mauni ang attitude sa mga parisyo. Kay nagtuo sila nga kung sila makighalubilo sa mga tao nga dili kaubanan nila, kung sila makiglambigit, makigsugilanon sa mga tao nga di kaubang kanila, alang kanila mga kaigsunan, matakbuyan sila sa sala sa mga tao. Magpalayo! Social distancing, mga kaigsunan. Ha? Social distancing. Magpalayo. Apadalang kaginisos mo niyang contrast kaysa mga parisyong iskriba, naglikay sila sa mga makasasala. O ang ilang gilang na makasala ang mga Samaritanon. Hintil, makasasala.
apan ang pagministeryo ng Jesus, nga mao na nga atong pagministeryo. Lucas 15:2. He receives sinners and eats with them. Yang gidawat ang mga makasala. Katong rejected ng mga tao, igsoon sa mga parisig iskriba, iyang gidawat. Ugon niya ni kaon kauban kanila. Sunod, mauna yung contrast mga kaigsoon sa parisig iskriba. Hinumdumi nga atong lison, unsaon nga atong kinabuhian ang paagi sa pagmisteryo ni Jesus. Two, Matthew 9:13. Kay wala kumuani aros pagtawag sa mga matarong apan alang sa makasala sa paghinursol. Mauna nga nagingon ang mga parisig iskriba, wadi tay labot niini. Kay ang iyang gitawag dili man mga matarong, wa tay labot ani. Kung asay atong gilikayan, mohinoy gato ni Jesus. This is the ministry of Jesus Christ, mga kaigsoonan. Ang ministry ni Jesus, iyang gipalapad pinagi sa duha ka mga sambingay. Ato naning nadungog ng mga sambingay. Nakabati na tag mga wali ng mga sambingay. Pero tugoti ko, nga atong lakbitan og saysay. Ang ministry ni Jesus gisummarize sa duha ka sambingay. Sambingay mahitungod sa kahayag, Juan 8:12. Sambingay mahitungod sa asin, Matthew 5:14. Pastor, unsay buot niya na ipasabot ng sambingay nga naa man diha ang ministry ni Jesus? Oh, one, ang kahayag, basic magkausaw sa straight ang dagat sa kahayag. Dayon ang kahayag, hilabay kakusog ang iyang speed, mga kaigsoonan. Sulayin ninyo, kamong naa sa dapit sa mga bagyo nga dapit. Pagkakusog, mga kaigsoonan sa hangin, pag-flashlight ka mo, kung mabawag ba, kung mabaliko ba ang kahayag sa flashlight? No. Muni ang ato kahayag. Bisag asa kita ang kahayag tuled. Bisag maunsang paron ang kahayag paspas. Sunod. Walay pulos ang kahayag kung walay kangit-ngit. Pila man kaninyo ang nagdalag flashlight sa adlaw na inyong giiwag ang flashlight? Wala. Mao nga kining kahayag para di ay sa ngit-ngit. Gikinang na ang kahayag na sa tunga sa kangit-ngit. Karon maragad tagbukid magtipong tapulos ng hayag. Kisa may atong iwagan, pulos na mapaslot sa mga hayag, kaya pulos matahayag. Mao nga bawal kita sa isolation. Makiguban kita sa mga katawhan, mga kaigsoon. Sunod, asin. Ang asin mo'y titimpla sa pagpalami. Mao ni ang ministry nato. Kita ang mutimpla na ining kalibutan nga walay lami. Dili kayang kalibutan mo'y mutimpla ka nato nga mawala ang atong kalami. Og ang asin para kini pagpreserbar. Atong ipreserbar ang mga kalag nga nangalata na dunot tungod sa sala. Mao ni ang atong ministry. Mangtana kun ninyo igsoon. Kamo nga nakaagi og paggamos og pagbulad sa isda. Asa may daghan? Ang asin o ang asinonon? Ha? Kung mag-asin mo og sa kakilo nga bulinaw,
nga inyong himuong ginamos, mangutana ko ninyo, us kakilo ba po nga sin ang inyong timpla? No. Nagpasabot mga kaigsunan, nga asin kanunay gamay. Pero mo preserbar kini. Mo preserbar kini. Kahit kinahanglan ang kahayag, ha? Mas gamay na instrumento kaysa ngit-ngit. Kami karon ni Joy, niya karon sa studio. Pero tanaw, kung makita ninyo ang kahayag na among gigamit, gamay. Kung ang inyong kwarto o sa ka-bedroom, mangutahan na ko ninyo, o sa kadako ang bulb sa inyong suga, gamay. Gamay. Dako ang iwaganan, gamay ang iwag. Iunera, ang asin mga kaigsunan, gamay kaysa gitimplahan. Ang akong buti pasabot ni Inimaw, ng tinuod nga iglesia is always a remnant church. Ang tinuod nga iglesia, permanente siya mo'y salin ni ini nga kalibutan. Kanang salin mas gamay na kaysa wa na diha, mga kaigsunan. Ang matuod nga iglesia dili dominante sa gidaghanon. Nga naman, hayag lang. Bulb lang kita, mga kaigsunan. Bulb. Ang matuod nga iglesia dili dominante, nga naman, asin rata, mga kaigsunan. So ayaw mo pagpaabot nga nga bitrista, mo'y mabot usa ka billion ang membership. No! Mga pagaw ng Taguinali, morogin niya ang atong numero, mga kaigsunan. Kay hayag ta, gamay nga bulb. Asin ta, gamay lang nga igtitimpla. Apan ang nakanindot ni Ginoos mo, kung si Ginoos ang nagministeryo, bisag unsa nga klase sa tao, na yung mapuga nga kaayo sa usa ka tao. Kanunay iyang makita unsa ang maayo diha kanato. Kanunay makita niya. Kung siya magpuga ang gani mga kaigsoon, murag katapusang gata, matiti gayon. Ang punto nga gusto nga ipasabot mo, wala siya gisaluan. Kaya nakita niya nga adunay maayo nining tawhana nga makuha. Ang kawatan sa Kalbaryo sa krus, para sa mga tao, wa nag-iayo itong tawhana. Kawatan, tulisan. Pero sa dihanga nakiglambigit ang kawatan ni Ginoos, nakita ni Ginoos dili ang iyang pagkakawatan. Dili ang iyang pagkatulisan. Apan ang nakita ni Ginoos ang iyang pagkaanak sa ginharian sa mga langit. Kadtong sentoryon nga mao'y naglansang sa kamot ni Ginoos ug sa tiil ni Ginoos, wa niya makita ang martilyo ug ang lansang. Apan ang nakita ni Ginoos nga kining sentoryon iyang anak sa paraiso. Mao nga sa diha nga nagbitay sa cross si Ginoos, milinog, mikilat ug midalugdog. Misinggit ang sentoryon nga nag-ingon, "Truly, this is the Son of God." Kadtong nakunsarang sa Espiritu sa Yawa, nga magligid-ligid ug maglimbag-limbag, ang nakita sa mga tao ang kabangis. Ang nakita sa tao ang kangilad sa iyang panagway. Apan ang nakita sa Dios nga kining gidemon pusist iyang anak. Katong prostitute, katong buring mga kaigsunan, na paras katilingban wa na siya kadungganan, apanalang kagirisos, kining nga babae, ang iyang kinabuhi nga nausab din kanako, igawali sa tibok nga kalibutan. Mao niya ang atong paglaom kaya tanong tanan.
bisag kinsa ikaw, bisag unsa ikaw, bisag wa na nagtagad nga katilingban. Alang sa mga tao mura gwa ni ko kay paglaom na mausab pa. Ay kalimot. God can always extract goodness. Can always extract the best from us. Kamu nga naka-appeal sa jail ministry. Tanawa ninyo ang mga kriminal na unsa pagkausab ang ilang kinabuhi. Mauni nga kung si Jesus gani, mo'y musulod sa kinabuhi sa tao. Jesus can always extract the goodness out of the badness of man. Iyang nakaplagan ang pagtuo sa babae nga taga-Kanaan. Jesus, anak ni David, kaluy ako, ayuha kining akong anak. Ingon ni Jesus, ang tinapay dili para sa ero. Ingon ang babae, Ginoo, pasag dilang bisag mumuhon na lang ang makaon sa ero. Og nagingon si Jesus, wala pa ko makakitag pagtuos sa tibuok Israel sama nini nga babae. Centurion, magtutudlo ang akong anak masakiton. Ayaw lagantos balay, kadili ako takus sa pagdawat kanimo. Imo lang ideklara ang akong anak mamayo o siya mamayo. O sa ginong Ginesos, sa tibuok Israel, wala pa ako magkakitag pagto sa manini. Kinsa mani, ang babae hintil, taga-Kanaan. Kinsa man ang centurion, Italian, hintil. There is always goodness out of the badness of man. Ug katong gihimo ni Jesus, samtang dinhi siya sa yuta, iya kining mahimo nining siglo nga ika-21 sa atong kinabuhi. Epektibo gihapon kini. Nato miaging pipila ka semana. Kami ni Mrs. Serrano, miadto mi siyang igsoon.